Mga persons deprived of liberty gihatagan og kahigayunan nga makaparehistro alang sa umaabot nga eleksyon sa SK ug barangay. Samtang mihatag usab og serbisyong legal ang Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter ug ubang support group ngadto sa mga PDL. Ani ang report. Kapin sa 1,300 ka mga persons deprived of liberty ang nakapahimo sa off-site registration nga gipahigayon sa COMELEC sa Cebu City Jail, male dormitory. Gihangop sa mga PDL nga nahatagan sila kahigayonan nga maggamit ang ilang tawhanong katungod sa pagbutar sa higayon nga makaparehistro na sila. Bisag namin diri sa sulod, among tingog na agyapon nga makabutar mi, makapili mi sa among sakto nga mga politiko. Pursuant sa kuain lista no nga naa sa COMELEC, aduna kita assume no nga mga around 1,300 ka mga persons deprived of liberty nga atong i-register karong buntaga o karong adlaw, Sir Alan. Usually good sa among office kana ra mga valid ID, kung way valid ID, kanang birth certificate. So kani siguro mga PDL na naman siguro sila yung mga records daan dire. So mo ra sa ito'y basihan. Ang off-site registration kabahin sa mga serbisyo sa katambayayong hugpong sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter, kauban usab ang American Bar Association Rule of Law Initiative. Gawa sa cases follow-up o nangita usab sila og pamaagi nga matabangan ang mga PDL nga mapangitaan og pamaagi nga mapadali ang paglihok sa kaso. Ang 1,000% kapin nga congestion rate sa bilangguan dili malikayan ang suliran nga maoy gihimo karon sa grupo sa mga abogado o pag-abag usab sa hudikatura. In a way, we're assisting nga dili lang to expedite but to make sure that those cases nga dapat for resolution na or na-serve na ato silang munang uplan bilislaya para makagawas na sila kay kinanglan lang usahay to file the necessary motions. So we're very happy to be here today supporting this activity, which is a legal aid caravan to provide access to legal assistance for persons deprived of liberty. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.